Katapuso ani lalaki sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang nag-viral tungod sa iyang mga pampag-good vibes. Ang maong lalaki usa ka waiter sa usa ka kan-anan nga maayo kayong mo-entertain og mga customers. Kini tungod kay bisan pa man og nagtrabaho gihapon siya, iya kining ipaagi sa jokes ug mga banat. Ato siyang ila-ilahon pinaagi ni ining report. Seafoods lang sa ma'am, sizzling bangus. Huwag na itong best seller sa atong fish. Sizzling bangus, ma'am. Yes, yun na yung ka sauce ng like alapok bread. Yun nasa like cocoa cream sauce. Ginataang munggo. Ginataang munggo sauce. Lamig yung kaayo na itong munggo. Wow! Siya si Bonico Pustang o naila isip Miss Bon, 26 anyos, taga-Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nag-trending si Miss Bon human makuhai og video samtang nag-take siya og order. Makita sa video nga all smiles kaayo si Miss Bon ug puno sa joke ang iyang mga banat matag order sa customer. Niadto lang siyang miaging tuig mibalik sa Sugbo human siya mularga sa gawas sa nasud. Sa iyang usa ka tuig, isip senior waiter sa maong kan-anan, gusto na jud niyang makapalipay og tao. Ganahan ko kung ma'am nga, ang ambience ma'am ba kay sa work kay kanang positive lang din mga positive vibes, kanang good vibes, ana kay lain sa kay magnabaho ka mamoy niya, kanang sad ang imuhang palibot mamoy. Matud niya, usa siya ka happy person o gusto lang niyang muhatod og good vibes sa mga nangaon, ilabi na kung sa Tagalog pa, may pinagdadaanan. Gusto lang siya kung makapalipay og tao. I'm a happy person, mang good ma'am. Wala siya. Taliwa sa kakapoy, matud niya, ihatag gihapon niya ang tanan niyang mahatag nga serbisyo. Dugang niya, wala sad siya'y love life ron o focus siya sa iyang career. Mapasalamaton usab siya sa mga nakuha niyang positive comments. Maayo gayud mo entertain si Bon sa matag customer ni ini. Gani, aduna na sila'y mga customer nga nagbalik-balik tungod lang kaniya. At least ma'am ba sa imong kahago din niya na yung mga feedbacks niya na kay mo sa mawagtang imong kakapoy ma'am ba sa work. Naagi dito si Kuan Bon, kailangan siya gyud ang waiter ko. Huy. Tungaon na lang dyan ako akong lawas, ma'am, para matake na ko, tanan nilang order. Uban ni Demi Hernani, Cecil Quibod-Castro, Balitang Bisdak.